Sa iyang pagbiya na isip Director sa Police Regional Office kung PRO-7, nagpasalamat si Brigadier General Albert Ignatius Ferro sa suporta o kooperasyon nga gitunol ni Gobernador Gwen Garcia ngadto kaniya sa iyang kapinsiyam kabuan nga pagpangu sa kapolisan dinhi sa Central Visayas. Mapasalamaton usab si Ferro sa mga sugbuanon sa kooperasyon nga gipakita niini ngadto sa iyang liderato ilabi na ning panahon sa COVID-19 pandemic. Like to express my deepest gratitude sa atong mga kaigsunan diri sa Sugbo for being patient, trying to cooperate so that we'll be able to weather this challenging time. Si Ferro na promote og karon mao na ang nangu sa Directorate for Information and Communication Technology Management sa Camp Crame. Siya gihulipan ni Brigadier General Ronnie Montejo kinsa lumad nga taga-dakbayan sa Talisay. Niadtong Disyembre 1, nag-courtesy call si Montejo kang Gobernador Garcia sa Kapitolyo uban sa iyang asawa ug si Ferro. Niapil usab sila sa pagpasiga sa higating Christmas tree sa Capitol grounds sa samang adlaw. Si Montejo mo'y Kanhi hepe sa Quezon City Police District sa wala pa mabalhin sa PRO-7. Sakop siya sa Philippine National Police Academy kung PNPA taga-pagbuklod class of 1989. Nahimo usab siya nga Kanhi hepe sa kapolisan sa lungsod sa San Francisco, sa isla sa Camotes, ug sa mga lungsod sa Katmon ug Sugod. Nagsilbi usab siya nga commanding officer sa Provincial Mobile Force Company sa siyudad sa Toledo ug isip engineer sa PRO-7. Sa mga kasinatian nga naagian ni Montejo, masaligon si Ferro sa kapasidad niini sa pagdumala sa kapulisan sa Central Visayas. Just keep our people safe, our policemen, nobody should be left behind, and continue the professionalism exhibited by our amigo cops, and maybe could surpass the accomplishment that we have done. So, Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.